Mao dinig agis kuan. Tino. Aging tino na uban nga kuwang na why nun pud bato. Karong pizza pipa di pa dili makuan pero madaran ni kutanon sugulag kamunggay. Tanon ni nanay sugulag kamunggay. Ja. Ang mga banda karo Ginoo wa mansa patighang payaghay salamat Lord karo as Ginoo gidungag among pagampo. Mawa nag am kubya. Para bidyo ko nakatog kay ganahan ako kanang lubiha Karbing habugan na og matumba na maabot sa hang padag mo nang kinahanglan bantajan simbako puhon simbako di man hibaw ang napangipoy bagdo kinahanglan sig maputod na kay di man aharang bay mahagip dana abot mo na ila nanay di nakasayangan ng bunga og ipaputod na jud na nagnangka nabalian nandagam gamay nangkara madiri wa mo agsasang mga banda naradana shutdown na nga hang kuan ron cellphone 5 minutes later. Hello, good morning. Kapag ko ranin ko bungon baka niyahat kali ibak nalagay po po palag nihalin kaya nang sarap ito kamang pamagil ito sa lisang na may kurinti pinakalaw itas pagbagdo Lunes, Martes agaban Martes nakasigana sa gapon Merkulis uban naniga nagaban nagamo darang bapas puti may wapa isod tatay, naglubat na gitang radyo. Yan ang kapaminaw o balita. Sa kanibawang wala na. Tapos na kanin. Good morning. Mamiling ayop. Gusto diha, ma'am. Oops, guwapa mo di ay. Ano ni? Pampalibang. Pampalibang. Liso. Oops. Madu man di ay. Mas medyo kung pati nag-ahat, ay. Niladot panigigan, dikit ng body ng mukbok.
Langag mo po doon. Liming. Ay, loko. 5 minutes later. Mayong hapon, Friday. October 7. 7 ba? Gabay na Tino. Tino. Yan na pagkus. Cortez. Karon pa ko lugar video. Kung pagbiyahe-biyahe kay kan og Cortez, agi kan og Galicia tong nitog sakdan. Tagsapay series. Ling may saraling pinalit kay katong hangkatsat nga agaw sa sudon ito niyaging wapay kalag-kalag yung ko nga ma-order yung mag-uhat dan parang ka makasapot kay yung magkaluna mga ito direkto nga may magwati kay napratan mis kang bagzo kaundoy nga anak sa gagaw ito kang laging mais nga ito yung paborito na makita ito kung may nagmais mapalis ito ko Ma'am yun yung ayop. Jud sa tagmais, ma'am. May lasa. Apa manus? Ito lang kagwa nga. Minta nilong kaya ipat kabukag siyang kwinta. Sarbagat ito panihapon daan eh. Tad ko makabidyo kay pag-alis siya way tuan. Dugay ni balik ang kurinti. Pagbiyahe, pag ika nag-alis siya, padungan niya, lubat ko. Na. Batik kib-kib. Ito na. Kit-kit. Walang nabuntas.
Ikaw luto, Day. Kaya. Kape ka? Video ako buok. Hop, sinabong guwang. Guwang din ako. Hop, ang dagwang man. Guys, gahit na ni. Sila putahan, kaniring. Agay, ako ganyan gahit na niya. Dalitan ng dabong. Muwak niya. Nahawa nagkit-kit sa mais. Pahuway niya sa karon kay kumpate na po balik. Tapos sa igagaw. Pangaling nga po, istorya mi, ito din kurso ko no engineering. Ang kinan sila sa upaw. Asa ka na pa kay ag-alis siya, nag-open naman og college na ba kay nga kurso. Ako kasabot sa gibati. Murag kahilakan ko kasabot lagi sa gibati. Ampon Ginoo nga hatagan pa kong tas kinabuhi para maka tabang pa ko sa gusto nilang kurso nga kuhaon sa okay ba wa pa maning open sa onas may paliputan ang di gusto pulis karon di ay maninsat kong upaw sa kuno nga kuan sa kuyang gusto ta kanang parang pang saan mo diyang gusto sakdan na sa'yo mabuntang kanang pado ko mo trabaho hindi siya ang pagtos Ginoo nga hatagan ko maski panglawas makapanikay-sikay para makahatag og ginagmay allowance pagkaon tundaan mga ito niya di tabangan di baka mabagtang ginasayod. Bye-bye ang pintang tanan, happy weekend. Yay.